Sa niaging mga katuigan, nakasinati kita og nagkalain-lain nga mga pagsulay ug kalistanan. Nasinati nato ang pandemya, diin milyon-milyon nga mga tawo ang nakabsan sa kinabuhi, nawad-an og trabaho ug mga negosyo nga nasirado. Gubat sa nagkalain-laing nasod nga nakaapekto sa atong ekonomiya. Nagkadaghan nga mga linog, kagutom ug mga trahedya. Bisan unsa man kadako ang problema o suliran nga atong mahiaguman, apan dili kini makabuntog sa paglaom nga atong makablagan diha kang Hesu Kristo lamang. Dalaygon o pagabayawon ang atong buhing Dios tungod sa iyang dakong hugma o grasya. Nagkahiusa kita tungod sa usa ka pagtuo sa atong buhing Dios bisan sa naglaing-laing pundok o ngalan sa atong mga kasimbahanan. Wala kini nato igsapayan tungod ug alang sa pagsaulog sa pagkabanhaw sa atuang Ginoong Hesukristo. Karon, uban sa pagtuo sa atong hari sa tanang hari ug Dios sa tanang Dios, magkahiusa kita aron isaulog ang iyang dakong gugma uban sa pagdeklara nga siya ang bugtong manunubos ug siya magahari sa atong kinabuhi, sa atong kasimbahanan, sa atong syudad ug sa atong nasod. Ang ngalan nga labaw sa tanang ngalan, kahibulungan, gamhanan nga mao si Ginoong Hesu Kristo. Mga katawan sa Diyos, karon ang adlaw sa paglaya, pagdali ug pagpasalamat sa atuang buhing Diyos. Buri o magahari ka, Jesus!